what's up ka-adventure? Ka-adventure, nako sa lungsod sa Pilar karon ka-adventure ni hunong ko kay naplat ang ligid sa akong motor ka-adventure. Karon nagkuan ko ka-adventure para nangita ko pamagi ka-adventure para makakuan ko makabiyahe ko ka-adventure kay na plat ang ligid unya na may multi-cap diri ka kanan unya wa poy taw ka-adventure mungam ta kog jack kay lisod ni nganing kinabuhi mo na kinabuhi sa kan ka-adventure kinabuhi sa biyahidor diskarte yun ka-adventure na may napoy dol si shop diri ay taw ka diri mo hanyo ta diri ka-adventure. Ya nay bulkay tanan diri ka-adventure nya sira pod. Ayo, sir. Nag-close mo diri, sir? Oo, sa paning lakaw sila kuan, sila papa. Samantani ha? Pwede makahanyo ko, sir, ka itangtang lang tong kuan, ligid sa multicab. Nansa man dai sir. Na plat lagi, sir. Okay ra? Tamo ro gitar ba nila daw may ginaala. Dapat naipad lang. Lakan. Oli pa man jud ko sa ubay, sir. Layo pa. O layo pa sa ubay. Pwede mahangyo ko, sir, kanang walay patangtang, sir. Lab nay nagjawid basig tanaw ko na ato lab basig nagjawid ato lang pala. Mo ni kinabuhi sa behavior ka-adventure, diskarte hangyo jud ka-adventure para makauli kay og di tamahan nyo ka-adventure. Di ta kauli ka-adventure, di mo nang diskarte ka-adventure. Sir. Pero ako lang okay na ipatangtangan, sir. Tanaw na tagay to sir. Oh. Okay, what's up ka-adventure? No, karon diri sa saan yung barangay, sir? Dil Pilar. Barangay Del Pilar, lungsod sa Pilar Ball ka-adventure na platan ko ka-adventure ko lang. Nihangyo ko diri ni sir nga bisag kanang ipatangtang lang ka-adventure. Wala ka na sir, namo jack. Sige. Malay sa ko, sir. Patap ka-adventure, pinta sir kay gitabangan ko. Sa ito yung ano mo, sir? Edsel Parkon. Parkon. Salamat ni Edsel Parkon nga gitabangan ko ka-adventure. Nga yung kinabuhi sa biyahe dito ka-adventure usahay madautan ka-adventure. Ang oras karon alauna ka-adventure ako ko'y paniud to. Mangita pa ko kakanana ni ka-adventure at mumukbang ani. Ka-adventure gitangtang na ni Sir Edsel. Salamat. Shout out ko ni na karon si Sir Edsel mo nagtabang na ho nga yang gitangtang ang ligid. Okay, what's up ka-adventure? Gitangtang na ni Sir Edsel Parkon ang ligid ka-adventure nga naplat. Wa po ko'y dang jack og mga gamit ka-adventure wa po ko'y reserba. Ingani jud ni kinabuhi sa biyahidor usahay diskarte jud ka-adventure. Daghang salamat, sir, ha. Asa ra bitang mamulkita diri, sir? Kuan to sa Sirabulyones layo para pa. Layo pa. Kinahanglan pa ta magkuan sakay og rila or motor ba. Ka-adventure ato pa sa Sirabulyones ni Bulkiton ka-adventure ning ligid. Arang pagkaplata sa ligid ka-adventure ato makita karon. Mo jud ni kinabuhi sa biyahidor. Alauna na ka-adventure wa pa ko'y paniud to. Gikan ko sa biyahe sa lungsod sa Daguhoy sa Barangay Candelaria. My God, diri na ko nadapit na plati ka-adventure. Ang lisod kay maaplatan kanang dito jud kadapit sa bukid kaya way mamulkitay lisod kayo ka-adventure nga layo sa bulkitanan. Sirang sir mamulkit unta sila unya wa pa magyang papa. Daw may gilakaw. Ako galing gihan ni siya kay
nagsira man ilang tindahan. Ako lang gihan nyo ang si Sir Edsel nga ipatangtang nagligid kay pwede man kadtura sa lungsod sa Srabolyones ipa bulkit ka adventure. What's up ka-adventure? Now karon sa Barangay del Pilar, lungsod sa Pilar, Bohol ka-adventure. Mo na kinabuhi sa biyahidor. Maflatan, maguban, mo na gyud siya ka-adventure. Ang kinabuhi sa biyahidor. Magari kay na po yung mga tao nga matinabangon. Ilabi na ni Sir Edsel Parkun. Ani tabang na ho. Ulitaw pa ka, sir? Ulitaw pa? Tao pa. Ulitaw pa. May kay buotan ni Sir Edsel. Mihangyo jud ko niya nga. Oh, sige sir, salamat sir. Gitabangan jud ko ni Sir Edsel. Diskarte jud ka-adventure ngani sa nganing biyahidor ta ka-adventure. Naag yung mga diskarte ani. Kay kung wa kay diskarte ka-adventure magpawawota ni. Wa tay diskarte, iabot ta diri di ta ka uli og balay. Unang pasalamat po ko ka-adventure nga na yung mga tao nga mga maayong tao nga mutabang jud sa isig ka tao ka-adventure. Hilabi na ni Sir Edsel Parkun. Mag-adventure gisaka na ang jack ni Sir Edsel Parkun. Iutangan ni Sir Bangil. What's up ka-adventure? Nagkaroon sa Barangay del Pilar. Tabangan ko ni Sir Edsel Parkun sa pagtangtang sa ligid niya. Dadun na ako sa lungsod sa Srabolyones ka-adventure. Kaya ito na ako ipabulkit. Kana sir, kana di wala siya masud sa ilaw na sir kaning mga yang concert. Paano? Sa gawas ra siya. Okay, nagawas na apply ka-adventure sa ligid. Kining ligira ako ra po ni pinalit nga si kanan ka-adventure. Ngano yun ka-adventure tungod sa kalisod sa panahon. Tungod sa kapiki ka-adventure. Baba ka na siya matunog og lansang Sir Edsel. Murag ano? Basig na naipit na siya, unsa na siya? Di ba sinapi yung mga sikanhan at nga ligit atos. Sige sir. Yung patasan sir? Ay, nagsulit. Sa ligit. Ka-adventure natangtang na ni Sir Edsel Parkun ang ligid ka-adventure. Nanggawas na ang mga fly aning ligid ka-adventure kay pidalit po nila si kanhan ka-adventure. Mag-atang ko diri og grilla ka-adventure kay ato ko sa
lungsod sa Srebulyones kaya ako ning ipa bulkit ka adventure kining ligid nga na plat. Nga yun ni kinabuhi sa biyahe ka adventure. Kini ka adventure kining dala padung ni sa Srebulyones, lungsod sa Srebulyones Bohol. Kini pod ka adventure padung po ni sa lungsod sa Pilar Bohol. Padung na sa Alicia, Ubay, kini ka adventure. Pasalamat po ko sa Ginoo ka adventure nga dili ra po ko na platan kay gikan ko sa bukid sa Barangay Candelaria sa lungsod sa Daguhoy. Liso dito kay layo dito og shop ka adventure unya lagi og bahay dito. Pasalamat po ko ni Sir Edsel Parkon nga gitabangan ko ka adventure. What's up ka adventure? Karon ka adventure naghuwat ko og grilla ka adventure padung sa Srebulyones. Dako sa kong ligid ka adventure. Wa po kay paniud to ka adventure, mangita tagka kakanana ni ka adventure magmukbang na buta ni. Nga yung kinabuhi sa biyahe ka adventure usahay magdaotan o platan. Part gyud siya sa panginabuhi sa kanang kinabuhi sa biyahe ka adventure. Sir, mado pag ihatod na lamang ka na, kaya ron di ka malangan wa. Wakay lakaw sir. Wa mo po O ka adventure ni offer si Sir Edsel ihatod ko niya sa Srebulyones. Unya, ato lang ang tubilan ng moto sir ha. Sige, tubilan na itong moto. Salamat kayo sir. Ay gabi. Salamat kayo Sir Edsel. Buotan ng Sir Edsel ka adventure. Ya ko na ko ihatod ka adventure sa Srebulyones na ato lang tubilan yung moto. What's up ka adventure? Nakakaroon sa Barangay del Pilar, lungsod sa Pilar, Bohol. Naplatan ko ka adventure, kinabuhi sa biyahidor ka adventure. Nga ni ka adventure, discarding ka adventure. Karon si Sir Edsel, nakuha og motor kay ihatod ko sa lungsod sa Srebulyones kay pabulkit ning ligid ka adventure. Salamat jud ka adventure na mga tawo nga mga buotan. Shout out. Salamat kayo ni Sir Edsel Parkon ug sa iyang papok sa iyang mama. Sa iyang pamilya. Salamat kayo. Shout out ninyo. What up Sir Edsel ka adventure? Magkapsit na si Sir Edsel ka adventure. Oh. Okay, what's up ka adventure? Na si Sir Edsel. Salamat kayo sir ha. Oo, ano lang sir. Kaya Bidjor, ihatod ko ni Sir Edsel sa Srebulyones. Salamat kayo Sir Edsel Parkon sa imong kabuutan kamaayo.